DXDC RadyoMaN Report. Nanghinaut ang sa Jho May Celestial nga moabot sa saktong mga kamot o kwalipikadong mga indibiwal nga walay pabor-pabor ang gidusong inisyatibo sa Malacañang, ilawom sa liderato ni Presidente Ferdinand Marcos Jr nga mao nga Walang Gutom 2027 Food Stamp Program. Pinasikad sa Executive Order No. 44, opisyal nga Gideklara Isip Flagship Program o mas magpalabi o mas pagtutok niini sa tumong nga aron wala nay magutom pa nga labing nagkinahanglang mga Pilipino. Gilayong usang Department of Social Welfare and Development kan DSWD sa pipila ka mga ahensyang kalaayon na sa mao nga programa. Ang maong food stamp program sa gobyerno ang kaabag sa mga indibiwal nga naglisod sa matag adlaw. Ilabi na niadtong mga pamilyang ubos ang kita diha sa pagtunol kanila og monetary-based assistance pinaagi sa electronic benefit transfer kuna EBT cards nga mamahimong gamiton sa pagpalit og pagkaon sa mga partner merchant stores. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.